Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang ginawa na kaninyo, Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus may balik na usap sa daplin sa lanaw sa Galilea. Niya may panon sa katawhan nga midugok niya ug itudluan niya sila. Niya samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka gobernador sa buhis nganlag Levi, anak ni Alfeo. Naglingkod dito sa iyong opisina. Niya mahingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." Mitindog si Levi ug misunod kaniya. Wala madugay, may kaon si Jesus dito sa balay ni Levi. Diay daghang mga gobernador sa buhis o makasala na misunod kang Jesus. Pipila kanila, nagigsalo kaniya o sa iyang mga tinunan. Sa maong dapit, may usa ka magtutudlo sa balaod sa mga Fariseo. Nakakita sila kang Jesus. Nagigsalo ni ining mga gobernador sa buhis o mga makasasala. Busa ng utana sila sa mga tinunan ni Jesus. Ganong nagigsalo man siya sa mga gobernador sa buhis o sa mga makasasala? Nakadungog si Jesus kanila, umitubag, "Wala magkinahanglan o mananambal ang mga tao nga maayog lawas, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako muanhi sa pagdapit sa mga matarong, kundili sa mga makasala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Atong kamalungan karon ang mga personalidad o mga karakter sa Ebanghelyo ning adlaw. Una mao si Mateo, gobernador siya sa buhis. Isip usa ka maniningil sa buhis, giisip siya nga makasala. Gila siya nga traidor. Siya tao nga walay gusto maghihigala. Si Mateo gisalikway, gitamay sa katilingban. Pandinhi sa Ebanghelyo, karong adlaw, si Jesus nagigsulti kaniya. Gitawag ni Jesus si Mateo. Ikaw ang pag-isiyang panimalay. Kita niya ni Jesus ang iyang paghigalaay kay Mateo nga mga gaway gusto, mga taong gusto kaniya. Si Jesus wala magbutang og kondisyon o sugdanan niya sa pagkita sa mga tao. Nato ba? Dili siya judgmental. Si Jesus wala maghatag og mga sugdanan sa pagdawat sa mga tao. Para ni Jesus, ang tanang tao importante. Alang kang Jesus, adunay second chances. Kiduang higayon. Kanunay ang kaluoy ug simpatiya kabalaka. Kaduha mao ang Fariseo. Isupak sila, ilang gidudahan ang motibo ni Jesus. Nganuman, kinitungog kay dili sila gusto mapasaylo. Nabutaan sila silang pagkamatarong silang kaugalingon, self-righteous. Ibuta lang ilang kaugalingon, isip sumbanan sa uban. Wala sila'y kaluoy. Ang mga Fariseo, wala gano'n magtagad sa kaayuhan sa uban.
Balaka lang sila sa ilang mga personal nga interest, sa ilang mga itawag tog rating sa publiko. Dini si Jesus naghagit ka nato sa pagbuhat og usa ka butang ngadto sa mga nanginahanglan sa kapasayloan sa sala. Kini mo ang kita dili kinahanglan nga mangita sila mga sayop ug sila mga kapakyasan sa kinabuhi. Di nato kinahanglan kasusihon o bistagahon ang ilang mga sala o kasaypanan, dili nato kinahanglan pangutan-on nganong gidawat sila pagbalik sa Dios. Apan kinahanglan natong buhaton o sa kabutang aron makaplagan nila ang Dios ug sila madala sila balik ngadto sa Dios. Ikatulo si Jesus. Ebanghelyo karon. Wala siya magbiyay-biyay, wala niya ikondenar ang mga kasala. Gusto ni Jesus nga kita giguban kaniya nga malipayon. Kung nato ato pangatawon karon atong kaugalingon. Kang kinsa man nato dad-on sa Jesus. Kinsa nato ang dapiton aron maka sinati sa paghigilaay ug pag-ambitay ni Jesus. Yung dumi nga pulong ni Jesus alang kanato. Sunod kanako. Sugalan nung kinamakapadasig namantala sa kinabuhi sa mga monghe. Ibukutan na sa brother sa igsuong monghe, ang iyang superior, kitawag nag-abot. Kung unsay iyang buhaton, kay siya, nabalik naman sa siya kaagarangang karaang bisyo. Kitabagan siya sa santos nga abot, iyang superior, nga mabangon pag-usab. No? Barog. Parang giangkon sa igsuon nga sa abot nga munghi nga nakabangon siya apan matumbang gyapon siya. Ang iyang abot ay superior mitubag. Kunya kinahanglan kang mobangon pag-usab ug usab always. Igsuon nagpadayon sa pangutana ang munghi. Pila ka beses nga ako mobangon. Itubag ang maayong abot ang superior. Pag-usab po pa niya, hangtod sa imong katapusang gininhawa. Hagit sa kinabuhi. Nulumi ang imong kinabuhi. Sa dihang giingan ka ni Jesus, sunod ka na ako, ug bangon gikan sa imong karaang mga pagkatao. Nag-ampo kita. Langit ng amahan, ang muluyon nga Diyos. Kaya mo pausanon, magbayaw ka mo niini ang among mga igsuon, among kaugalingon, ang katawhan. Kami nangamuyo sa imong grasya ug giaalang kanila. Hinaot, kamalakaw sila kanunay sa imong mga dalan. Hinaot, kapinalipdan sila kanunay sa ilang panaw. Hinaot, gibahupay sila sa kasakit ug mga problema. Hinaot, mamaayo sila mga sakit o kasakit sa kinabuhi. Hinunua, manghinaot nga sila, mahupay silang pag-antos o magantihan unta sila mga sakripisyo. Kini sa mga pabsanon, gipangayo, pinaagi. Sa may gugmaong nimong pagtiliwala, intercession sa among Ginoong imong anak, si Jesucristo, among Ginoo. Amen. Mama Mary, give me the strength and courage to quickly heed the call of Jesus in my life. Langin ang Diyos magagawang sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug
hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon. Pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat.